24 anyos nga babaeng nanguna sa pagpamaligya og mga hubo nga hulagway og video sa mga minor de edad sa Bonifacio, Misamis Occidental online. Sikop sa kapulisan. Ani ang report exclusive. Violations of Section 4A of Republic Act 11930, otherwise known as the OSAIC or SISAIM Act, had been committed. Kini ang opisyal nga pagbasa sa kapulisan sa katungod sa usa ka 24 anyos nga babaeng suspetsado nga itago nato sa ngalang Hani. Human kini maaktuhan siyang ilegal nga binuhatan sa Barangay Lincunan, Bonifacio, Misamis Occidental. Ang sospek nahimong bugaw sa mga minor de edad nga babae sa lugar kung asa iyang ginabaligya ang mga hubo nga hulagway og video sa mga batang babae ngadto sa mga parokyano niini online. Itong mga minor victims na ino-offer niya, yung mga kapitbahay niya, and then kamag-anak niya at saka kapatid. And then hindi lang siya photos, including yung live videos, no? Pinapa-show niya yung mga bata in exchange of money. Taod-taod na kuno gisubay sa kapulisan ang mga ilegal nga lihok sa suspect online. Sagad sa mga parokyano niini, mga langyaw ug Pinoy. Nakita natin na may mga friends siya na foreigners and nag-chat din siya sa mga foreigners, no? And siguro we will also go on to that para sa in exchange sa information natin sa mga counterparts natin sa foreign country na ipa-imbestiga rin, no? Para ma-kuan rin natin sila, ma-arresto rin. Na-recover gikan sa panimalay sa suspect ang mga cellphone units ug uban pang gamit sa paghimo sa iyang modus. Na-rescue sab sa otoridad ang duha ka mga minor de edad nga babae. Gidala na sab sila ngadto sa DSWD para sa counseling. Adlong Huwebes, gidala ngadto sa piskalya ang suspetsado aron pasakaan og patong-patong nga kasong paglapas sa RA 11930 o Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse and Exploitation Materials Act. Marami pa rin ang gumagawa ng ganitong modus. So we are discouraging na kung sino man yung gumagawa ng ganito na hindi kami titigil habang nandyan sila. So medyo malaki yung penalty ito. Kulong ka ng habang buhay. Kaya ang advice namin, tigilan na nila itong mga modus na ito. Nanawagan sab sila sa katawhan nga adunay mga impormasyon sa mga susamang kalihukan nga makik-alayon sa ilang buhatan. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.